Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon, "Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa isumpay." Nganong nangandoy man ang tao nga bendisyonan matag adlaw? Ngano man diay kausa lang bendisyonan sa Ginoo? Unsa may mahitabo? Di lang diay matag adlaw. Matag tuig lang. Okay ra, dili? Matag simana lang. Pareha ning nga bata dinhi ato bendisyonan inig misa. Pwede, dili? Pwede god. Pero may kitong matag adlaw. Ngano man? Mawa gani ning bendisyon sa Ginoo, muso dayon ang demonyo. Ang bendisyon bas Ginoo, basta mawa ang demonyo, mo'y mupuli. Nya ug mosod na ang demonyo, iyang gub-on ang gihimos Ginoo. Nilingay mong tupad. Ingnawa na maguba imong naong. Naguba ganing imong naong sa ato pagisudlan na ka sa demonyo. Nangausab na ba ang gihimos Ginoo? Nya ingna diha, ingna kanang imo dihang reproductive organ, wa pa na mga guba. Wa pa na nimo imni og pills, wa na nimo gipamutol dihang angayng putlon. Ana. Lain pag yung gub-on si yawa, basta masudlag yawa, ang relasyon, relationship. Lain na sang lingi sa imong tupad na kumusta imong mga relasyon ron, wa mga guba? Relationships ba? Oy, nangaguba na either relationship among nations, among groups, among families, among churches. Ay, gipangguba si yawa. Nganong mawa man ang bendisyon sa Ginoo? Tungod kay kita mismo dili na mosubay og mudawat sa pamaagis Ginoo. Ang iya bang gitawag og divine plans, divine will. Ato na ginang supakon, mao na na. Mao na diri sa atong ebanghelyo, pag-ingon gyud sa mga Pariseo nga pwede ba makig-divorce ang bana sa asawa? Ingon si Jesus, "Unsa may gitudlo ni Moises?" Kay si Moises man maoy balaod, nagdaas balaod sa Ginoo, katong 10 Commandments ug uban pang balaod. Ingon siya, "Nitugot si Moises." Ingon dayon si Kristo, "Nganong nitugot man si Moises? Kay gahi mog ulo." Unsa man ang gahig ulo? Kanang nganlan nyo inyong anak ba gahig o unsa man na? Masinupakon. Sige, lingyay mong tupad. Sige jog lingi. Haron di na mugahi inyong liog. Apil ang inyong ulo. Sige jog lingi. Ingna, dili ka masinupakon sa Ginoo. Oh, mao na resulta inigsupak na to sa Ginoo, mawa ang iyang bendisyon kay kanang atong pagsupak gitawag nagsala. Nya kanang sala muputol na og relasyon nato sa Ginoo. Mao nay unang himuon sa sala, maputol ang atong relasyon sa Ginoo. Nya daghan na gani kay tagsa, mahurot gyud kaputol ang tanang relasyon. Emotional, mental, spiritual, moral, physical, mga putol gina tanan. Ana, basta magsige tag pakasa. Nya unsaon man aron dili na maputol, aron masumpay balik? Unsaon man? Biyai ang sala. Dangop sa Ginoo, salig sa Ginoo. Mao na diri sa atong unang pagbasa, ang tao nga gihimos Ginoo way gitawag og suitable partner. Nagpangita siyag iyang kalipay sa kinabuhi. Kinsa may ni provide niyag kalipay? Siya o ang Ginoo? Kusga. Kana, nindot kayo no. Ang Ginoo di ay magsige gina siyag hatag nato sa makalipay nato. Pero dili na ta mo agad niya, maghimo-himo na tag atong kaugalingong kalipay, Kasagaran sa atong gitawag og kalipay nga atong pinili, dili kalipay ang mahatag, kasakit, kasakit. Lagi. Sama anang kwarta, makalipay man gyud nas tao. Pila ron kabuok ang nasakitan tungod anang kwarta? Tungod anang pagsigig inilugay og kwarta. Kanang honor, honor ba? Kanang dungog. Ganahan kay ta ana, malipay kay ta ana, perti ganing tuo nato, perting eskwela, gusto gyud ma-top notcher, perting pagwapa aron himuon yung Miss Universe or unsa diha, perting panindot sa lawas aron daygon gyud, i-honor gyud. Pero tungod anang honor, daghan kay nagpinatyanay karon tungod anang honor. Ato man na, ato. Ha, kanang gahom. Gahom ba? Power, authority. Perting daghana sa dana karong ganahan kay ana, kinsa ba goy di ganahag authority god? Ako ganahan kog authority, kamo ganahan sad mo. Bisan na lag presidente sa organisasyon, ganahan kay tana. Bisan na lag presidente sa kapilya, ganahan kay tana. Labaw na gyud mahimo kang presidente sa Parish Pastoral Council. Ano? Nya mahimo dayon kang chapter leader. Ah, nindota eh. Mahimo dayon kang nga district head, coordinator. Ah, ano na ba? Mahimo dayon kang archdiocesan head of this particular group. Ah, archdiocesan naman. Uy, ang atong i-proclaim, national head of particular organization. Ah, national level. Pagkadungoga. Pero tungod anang gahom og authority, purti gyapong nangaguba karong relasyon. Hangtod ang gubat karon wa nay hunong-hunong. Because that is human. Ah, karon unsa may design ni Kristo? Ingon siya, kinahanglan ang asawa og ang bana di gyud magbuwag. Kana. Giling nga imong tupad. Ingna, musunod ka nang maong design. Ingna, okay nimo? Okay na nimo? Di gyud magbuwag. Ana. No divorce, no divorce. Og ngano man gihimo man is Ginoo? Aron dili maputol ang atong relasyon niya. Kay siya'y ga-design sa marriage. Marriage is not designed by human beings. It is designed by God. From the beginning, matud pa ni Jesus sa sinugdanan, gihimo sa Dios ang lalaki ug babae aron ang laki motipon siyang asawa, mamiya sa ilang pamilya ug mahimo silang usa. That is the design of God. Dili na magwa na magsugod sa atong desisyon. Hangtod na lang hinoon nga kita na'y magdesisyon nga magpuyo-puyo na lang, civilly married na lang, same sex na lang. Ato na ng designs against God's design ug mao na nay muhatag og kadautan sa atong kinabuhi. Labi na gyud sa mga bata. Mao nang gihisgutan sa diri sa atong ebanghelyo ang mga bata. Gibendisyonan sad sa Ginoo ang mga bata, pero kinsa may iyang gitagaag authority para pag-amping sa mga bata? Ang mga ginikanan. Kung wa na ang ginikanan, patay ng bata ana. Either mamatay physically, emotionally, morally, spiritually, psychologically. Ngila, tanawa imong tupad. Ingna, kompleto pa kag ginikanan pagtubo nimo. Ingna, kompleto ra kag mamag papa. Nya moingon gani, "Oh, kompleto. Congratulations." Kanang gitawag rog dysfunctional parents or no parents, mga gitawag og abandoned children, luoy kayo ini kadako. Nanoy pipila nga ninindot sang kinabuhi, pero kasagaran gyud luoy kayo magpangita og belongingness. Kay matod pa sa ato mga psychologists, mutuo lang sad ko ani kay gidesign man gyud nas Ginoo, ang bata gikan sa 0 hangtod sa 6 years old nagkinahanglan gyud kanang gitawag og intimacy. with father and mother. Intimacy, ha? With father and mother. Kato bang naghimo niya ba? Kay duna man gud tay gitawag og genetic bond. Ang akong dugo, dugo man is akong mama ug papa. Mao na inig katawo nako, magpangita gyud ko ana. Nya kung absent na sila gikan sa 0 hangtod sa 6 years old kuno, pangitao na hangtod lifetime sa usa ka bata or usa ka tawo. And nobody can satisfy that longing. It is irreplaceable. Mao na ang atong simbahan di gyud mosugot anang premarital sex. Hastang Ginoo kay sala man na siya. Unsa may epekto sa premarital sex? Daghan kaayo ang nahitabo nga mga anak way amahan. Kay pagkabuntis, gibiyaan. Nya unwanted sad ang child, giaksyonan sag abort sa papa ug sa inahan kay kaiyang kauwaw. Ang resulta, ang bata dunay psycho-emotional hurts or unsa tawag na, brokenness. Magpangita. Unsa may pangitaos bata? Una, pleasure, to satisfy the vacuum inside. Pleasure. Nya ang pleasure kinahanglan magkwarta. Mangita sa siya kwarta mo nang kusog kay atong graft and corruption, kusog kay atong mga kinabitay, prostitution, sinuyupay siyabo, mga drugas, ngano man nagpangita og satisfaction ning mga tawhana. Nge, lingi imong tupad katapusang lingi. Ing na satisfied ra ka sa imong life. Ing na kono, ing na satisfied ra ka sa imong life. Oh, sus. Wa manglingi ang mga dissatisfied ay. Klaro kayo. O na, ing kapader, lisod sa kay naay ang sugo ni Kristo nga di mag-divorce, dili magbuwag, unya gikulata na ka, purting paita. Labi nag nakabana ka og katong nagpangitag pleasure. Nya tan-aw niya luod na kay kagnaw or nakaasawa kag nagpangita og pleasure, nya tan-aw niya nimo di jud ka kasatisfy, sige nagpanglaki, sige panglaki nya kana sa sige pamabay, nya ikaw matorture ka. Yes, matorture ka. Yes. Unsa may sugo ni Kristo? "Take up your cross and follow me." Kinsa may muhatag nato og healing, kinsa may muhatag nato og satisfaction and joy, it is Jesus himself. Kanang imong tupad dili na makasatisfy. Kaning nagwali diri dili makasatisfy. Kamo bisag ang tanan ng pang kwarta ninyo ihog ninyo sa kolekta, di na makasatisfy nako. Kay ang slot gyud unta nga mahurot mao ra gyud makasatisfy nako. Pero bisag mahurot pa ning slot og kahalin, basta ako wa ko'y Ginoo sa akong kasing-kasing, di gyapon na makasatisfy nako. Ang mag-antos mao ra gyud masatisfied kay kuyugan kas Ginoo. Mao na ang atong mga martyrs, satisfied kay sa ilang kinabuhi kay kuyog nilang Ginoo sa ilang pag-antos og kasakit. Ang atong mga santo samang San Vicente Ferrer, sama sa mahal nga Birhen Maria, puno sa pag-antos ang iyang kinabuhi pero perfect ang iyang happiness hastang iyang holiness kay kuyog niya ang Ginoo. "Your will be done. Your will be done." Mao nay prinsipyos mahal nga Birhen. Mao nang ato gina siyang gimahal. Ang iya sang Santos nga Rosaryo, kining upat ka misteryuhan karon, nagpahinomdom nato nga dili lang kalipay, naa say misteryo ang kasakit. Ug ang misteryo sa kasakit nga tungod sa kasakit duna dayoy mugawas nga misteryo sa himaya. Kalipay nga way katapusan. Lisod kayo wa kay misteryos kasakit, moambak lang kas misteryos himaya. Lisod kayo ang Easter Sunday nga mahimong tinuod kun wa moagi si Jesus sa Good Friday. Ug mao na ang dalan sa tinuod nga kinabuhi. Kung naa kay pag-antos imong pamilya, antusa na kay padung nakas misteryos himaya. Ana. Nya kung naa kay kalipay sa imong kinabuhi ron, Uyab pa mo, bag-o pa mong kasal, lipay man kay ka ana, pangandam kay dunay gasunod nga mysterious kasakit niana. Pangandam ba? Ay pagsalig anang lipay-lipay kanang inyong halog-halog diha, kanang inyong layog-layog, apil na ng mga kuot-kuot. Lipay kay na, pero pangandam, dunay gasunod ana. Unsa may buhaton? Kinahanglan ang matag lakang nato matag adlaw nahasubay gyud sa kinabuhi ni Kristo. Matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, ang nakita nato mao si Kristo nga natawo ug sa makadiyot ato siyang nakita, nag-antos siya og nagpakamatay. Pasabot, ang Ginoo nga dili makita, nakita nato nga nag-antos og nagpakamatay to tell us nga kining langit dili ni nato masudlan basta di ta moagi dinhis kalibutan sa kasakit og kamatayon. Mao nang musunod ta niya. Kadiyot ra man na. Mao sa na ang marriage. Ang marriage sugdi gyud sa Diyosnon nga pagsugod. Dili yawanon nga pagsugod. Kay matod pas panultihon sa mga philosophers, a travel of million miles starts from the very right step. Sabot mo ana? Mura magwa mo kasabot. Akong binisayon, eh, otro ba sa kung wa kay kasabot. Ang panaw nalayo kayo, millions ka kilometro or miles, magsugod gyud na sa unang insaktong pagtikang, unang insaktong pagtikang. Pananglitan ron ang akong panaw, padung ko ngadto sa Medellin, Norte. Pero ang una na kong tikang, padung sa Oslob. Maabot ba kog Medellin? Kay inig una na kong tikang padung man sa South, ang sunod tikang ana padung gina South. Pero og ang una na kong tikang padung sa Norte, kana posible yung moabot ko sa Norte. Kung ang atong tumong, ang atong panaw padung sa langit, sa dili pa ka magminyo, siguro gyud nga kanang imong pagsud sa kaminyoon, ang una ginimong desisyon mao ang pagpuyo sa kinabuhi nga Diyosnon. Ug unsa may Diyosnong kinabuhi sa dili pa magminyo, naa ginang virginity and purity. Dili unta ka itukmod sa pagminyo tungod kay buntis na ka, tungod kay nag-premarital sex na mo. Kay wrong step na siya, sinful step na siya. Sinful step. Siguro gyud nga wa mo mag-premarital sex, ing na i-reserve tani inig minyo nga naman aron inigsud nato sa kaminyoon, right step. Ah, di ba? Ingkaw niya kami, Father, na wrong step naman tong amo. Karong adlawa, himua na ang right step. Pwede man sa kag mobalik o nakatravel na kaglayo-layo padong sa south. Ikaw, "Uy, tuara man itong norte." Ah, detour. Nya unsaon man, desisyon, dili na ko makigbuwag aning akong bana, aning akong asawa. Bisan pagmamatay ko aning among pamilya, sa kamot aning maong tao, di na ko makigbulag kay mao na ang right decision. Tamparos pa more. Ah, ana. Di na jud ko makigbuwag nimo, mahalon tika. Nya moingon sa tong bana, din agyog ko mangitag lain kay wrong step gini padong sa langit. Igo na tong akong pakasala, sugod karon kini na gyuy akong gakson bisan pag wa na jud ko ganahi. Antuson ko ni Lord hangtod ko moabot diya sa imong gingharian. Ah, sige, gakos pa more. Wa na'y kabit-kabit, wa na'y away-away. Detour. Change your heart. Di ba? Mao na gitawag og conversion of sinful hearts.